Sa ngalan sa mahanug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang panagdait sa atong ari si Senyor Santo ninyo, nga sa iyang ngalan kitan magkatigom isip usa ka pamilya sa Ginoo. Ang iyang pagpanalipod maanaunta kaninyo. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Mga inigugma kong mga igsuon, nagkatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus, kansang pagkabata atong gipasidunggan diha sa imahin ni Senyor Santo Niño. Kagidala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan dinhi ning atong kapupudan, agig timaan sa iyang Dios nung panalipod ug simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Dios, pinaagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makadiyot ang atong kadungganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato usab nga hinumduman sa masulubong kasing-kasing ang mga higayon diin nagmasupilon kita sa atong Amahan sa langit. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akog dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit. Ukadain sa iyong mga kawan-kawan, hindi sa yuta, Ginoong Diyos.
magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilhunon tanamo nga Diyos ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sayang kinaiyang tawhanon, ug simbahon unta namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sayang pagkabata. Himuha nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangup sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Niining higayuna, si Samuel nag-alagad sa Ginoo ubos sa pagdumala ni Eli. Niadtong mga adlaw, panagsa na lamang musulti ang Ginoo, ug dili nasagad makita ang pananawon. Usa ka gabi niana, si Eli nga halap na naghigda sa iyang lawak. Natulog si Samuel didto sa santuaryo, sa dapit nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Sa wala pa mo kaadlawon, samtang nagsigapa ang suga, mitawag ang Ginoo kang Samuel sa pag-ingon, "Samuel, Samuel." Ug mitubag siya, "Di ara ko." Ug miadto siya kang Eli, ug mingon, "Nganong gitawag mo man ako, sir?" Apan si Eli miingon, "Wala ako magtawag, balik pagkatulog." Busa miadto siya sa iyang lawak ug mihigda. Apan ang Ginoo mitawag pag-usab, "Samuel, Samuel." Ug si Samuel mibangon ug miadto kang Eli ug miingon, "Unsa may ikaalagad ko kanimo, sir?" Apan miingon si Eli, "Wala ako magtawag kanimo, anak, katulog pag-usab." Niining tungura, si Samuel wala pa makakita ug makaila sa Ginoo, ug wala pa ikapadayag kaniya ang pulong sa Ginoo. Ug ang Ginoo mitawag kang Samuel sa ikatulong higayon. Mibangon siya ug miadto kang Eli ug miingon, "Nganong gitawag mo man ako, sir?" Unya nakasabot si Eli nga ang Ginoo mao'y nagtawag sa bata. Busa giingnan niya si Samuel, balik og higda, ug kung tawgon kapag usab tubaga siya, "Sulti, Ginoo, kay mamati ang imong sulugoon." Busa mibalik paghigda si Samuel. Unya mitungha ug mibarog ang Ginoo nga nagtawag sama sa ubang higayon, "Samuel, Samuel." Ug si Samuel mitubag, "Sulti, Ginoo, kay mamati ako kanimo." Midako si Samuel ug ang Ginoo nag-uban kaniya, ug walay nakawang sa tanan nga iyang gisulti. Ug nagtuo ang tibuok Israel gikan sa Dan ngadto sa Beersheba,
nga si Samuel, propita sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ako Ginoo, mianhi ako, aron pagtuman sa imong kabubuton. Ania ako Ginoo, mianhi ako, aron pagtuman sa imong kabubuton. Nagahulat ako sa Ginoo, ug miduko siya ngari kanako. Ulahan ng tawo nga nagasalig sa Ginoo, o wala maisalaag ngadto sa bakak. Sakripisyo o halad, wala kamupuot. Apan mga dalunggan nga inablihan, aron pagsugot sa imong gihatag kanako. Halad nga hinurot pagsunog, o halad bayad sa sala, wala ikaw mangita. Unya miingon ako, ania mianhi ako. Sa basahon gisulat alang kanako, ang pagtuman sa imong kabubuton, o Diyos ko. Mao ang akong kalipay, ug ang imong balaod ani asulod sa akong kasing-kasing. Gipahibalo ko ang imong katarong, diha sa bagang pundok sa katawhan. Wala na ko pugni ang akong mga ngapil, o Ginoo. Sumala sa imong hibaluan.
pagtuman sa imong kabubuton. Ang ginumana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Gikan sa sinaguga, miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Nining higayuna, ang ugangang babayi ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pagabot gayud ni Jesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Jesus ang masakiton, gikuptan ang kamot o gipabangon. Diha-diha, gihuwasan sa hilanat ang masakiton, ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya, giayo ni Jesus ang daghang mga tawo nga nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay, kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa, misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinaguga, ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
mga igsuon kong mga pari, mga igsuon ko diha ni Senyor Santo Niño. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Niadtong Nobyembre 23, gilusad sa atong bag-ong Arsobispo Alberto Uy ang pagsugod sa atong synodal journey padulong sa 3034 diin sa ulugon nato ang 100-year anniversary sa pagka-Archdiocese sa Sugbo. Ang synodal journey mao ang hiniusang panaw sa simbahan sa Sugbo. Ug kay ang simbahan mauman ang katawhan kita atong hiusahon ang atong panaw. Gihimug-atan nato nining tuig 2026 ang pagpaminaw. Nga mahimo unta kitang listening church, simbahan nga maminaw. Manindot kayo ang unang pagbasa diin si Samuel nakadungog sa tingog sa Dios apan wala dayon siya makaila. Ug unya gitudluan siya, "Speak, Lord, your servant is listening." Manindot unta nga kini ato sa bansayon, simbahan nga naminaw sa pulong sa Dios, simbahan nga sama kang Senyor Santo Niño naminaw bisan sa mga kagulanan, bisan sa mga bakho, sa mga kabus. Ang atong tema sa kapistahan ni Senyor Santo Niño, "In Santo Niño, we are one." Sa akong pagpamalandong mga igsuon, ang Santo Niño atong panig-ingnan sa pagpaminaw. We are one in Santo Niño if we know how to listen. Matod pa sa linya sa awit ni Simon and Garfunkel, people hearing without listening. Ang mga tao nakadungog apan wala maminaw. 35 years ago, bag-o jud kong napari. Niadtong panahon na wa pa nauso ang cellphone. Landline ra sa telepono. O bago akong na-assign adto sa seminaryo, ang akong kwarto duol sa gibutangan sa telepono. Sayo sa buntag, ibagting ang telepono, ug kay ako may pinakaduol, migawas dayon ko sa akong kwarto, ako dayong gikuha ang telepono. Unsang pagkaunsaa, tingog sa babay ang akong nadungog. Midiritso dayong ingon, "Padre, buntis nako." Nakalitan ko, naglagot ko, nahadlok ko, nakaingon ko sa akong hunahuna, "Ano man daig buntis ka, ako ba'y tag-iya, ana?" But I bracketed what was in my mind, what was in my heart.
ako siyang gipaminaw. Unsa may imong gipasabot niini? Ug miingon ang maong babay, nahinumdum ka, Padre, ikaw ang nagkasal namo o nagkasal nako 3 months ago. Ug nga tradisyon namo sa pamilya, nga among pasalamatan ang pari nga mao'y magkasal namo aron mamaayo ang akong pagpanganak. Pagkaanindot sa intensyon sa maong babay. But my first reaction, my first impression was something negative. Listening is the beginning of understanding. Dagdahan kayo ang misunderstanding, misjudgment, miscommunication because we don't listen. Paminaw. Paminaw, dili lang pinaagi sa dalunggan, kundili pinaagi sa kasing-kasing. Dili madungog ang tingog sa Dios, kundili nato gamiton ang atong kasing-kasing. Ang tingog sa Dios sa kasinatian ni Propeta Elijah, a tiny whispering voice. Dili kini madungog pinaagi lamang sa dalunggan, kay mas kusog ang kasaba sa kalibutan. Ugani mas kusog pa ang tingog sa ato ang pagkamapahitason. Our ego, the voice of our ego. Ang Senyor Santo Niño, atong panig-ingnan diha sa pagpaminaw. Paminaw, dili lamang pinaagi sa dalunggan, kundili pinaagi sa kasing-kasing. Usa ka higayon din mianhin the late Pope Francis, tingali nakahinumdum kamo didto sa University of Santo Tomas ground. Daghan ang mga tao nga miadto, og dihay duha ka mga bata nga gikan sa gitawag og bahay ampunan o mga batang street children. Misulti sila, mipadayag sila sa ilang kahimtang. Miuna pagsulti ang lalaki sa iyang kahimtang, ug misunod ang batang babay nga naghilak. Ugani gipangutana niya si Pope Francis, why God allow this thing to us? Nganong mitugot man ang Dios nga sakiton ang mga bata? Walay tingog si Pope Francis, mibarog siya. Unya iyang giduol ang duha ka mga bata o gigakos. Nisamot og hilak ang mga bata. Hasta ang mga katawhan nga nagsudong ug bisan gani kadtong nagtan-aw lamang diha sa telebisyon. There was no solution or answer to that question. There was no psychologizing
not even theologizing. Naminaw si Pope Francis with his heart. Ug nga siguro gayod nga nakapagaan sa kasing-kasing nga masulubon, sa kasing-kasing nga gisakit kay gipaminaw man. Mao kini ang atong Santo Niño, naminaw kanato tinuod daghan na mga katalagman nga atong nasinati, ilabi na gayod ni adtong mga nahitungdan gayod kinsa mga sakop sa pamilya nangamatay tungod sa katalagman. Linog dito sa norte, sa far north of Cebu. Misunod dayon ang bagyo apan ang nakakalas og daghang kinabuhi mao ang lunok ug nga bag-o lamang natumpag ang landfill sa mga basura, daghan usab ang mga matay. Aduna ba'y igong tubag nining mga pangutana nganong gitugutan man sa Dios nga sakiton ang katawhan? Naminaw kanato ang Santo Niño. Si Pope Francis midugang siya sa pag-ingon, you can be a Christian or you cannot be a Christian unless you know how to cry. Miduyog bata sa kasakit sa atong mga igsoon. Ang Dios, bisan sa iyang pagkagamhanan, bisan anaa siya sa himaya, mikanaog sa kalibutan, nagpakatao, nagmapaubsanon, miduyog kanato sa atong mga kasakit. Mao kini ang gikinahanglan sa katawhan sa Dios. Dili lamang solusyon o tubag sa atong mga pangutana, kundili adunay maminaw kanato sa atong mga kalisdanan. Gitawag ang tagsa-tagsa kanato sa pagpaminaw. Listening is a sacrifice. Dili sayon nga maminaw. Kay kung maminaw kita pinaagi sa atong kasing-kasing, matandog gayod kita. Manggawas usab ang atong mga problema. Adunay gitawag sa psychology of counter-transference. Gawas nga adunay mga gitawag og transference. Diin ang usa ka tawo bisan dili ikaw mao hinungdan sa iyang kasakit, mupagawas sa iyang kasuko nganha kanimo, ug nga ikaw nga wala mahibalo sa pagdala sa imong isyu sa kinabuhi, mahimo usab nga masuko kaniya, nan mawala na
ang listening heart. Gitawag kita mga igsoon sa pagbansay sa pagpaminaw. Ug nining tuig 2026 gihimug-atan nga atong bansayon pagpaminaw dili lamang pinaagi sa dalunggan kundili pinaagi sa kasing-kasing. Listening is a sacred act. Kay himuon nato kini dili aron mamahimo kitang mga marites nga maminaw sa mga apan, sa mga sayop sa uban, kundili maminaw sa mga kalisdanan, sa mga kasakit sa uban. Midugang ang atong Arsobispo, Archbishop Alberto Oy, sa pag-ingon, make listening as a spiritual habit. Spiritual habit. Naminaw ka ba sa pulong sa Diyos? Make listening as a pastoral attitude. Kinaiya nga maminaw uban sa mapahiyomon nga panagway makahupay kana sa mga kalisdanan sa mga nagmagulanon. Make listening as an ecclesial structure. Dihay usa ka batang babay, gikan sa eskwelahan, pauli siya sa ilahang balay. Malipayon kayo siya. Miingon siya, dunan ako'y bagong nakatunan nga leksyon. Nangutana ang iyahang amahan, unsa mang leksyon imong nakatunan? Ningon ang batang babay, gitudloan mi sa among ma'am, paghimo og babies. Ningon ang amahan, bastos man na. Ayaw pagkaton ni ana. Apilo niya na ako nagbunal ang imong ma'am. Nahibulong ang bata. Ug hangtod nga ikasab-an siya sa iyang amahan. Ug sa dihang naghilak ang bata sa usa sa kanto sa ilahang balay, nagpahiti didtong bata. Giduol siya sa iyang inahan o giingnan, day nganong naghilak ka man. Ningon ang bata, gikasab-an man ko ni Papa. Nakasala ba ikaw? Ningon ang bata, abot ka ha? Ako man lang siyang giingnan nga nakakaton ko sa among eskwelahan paghimo og babies. Ningon ang inahan, unsaon man paghimo og babies, inday? Ningon ang batang babay, gitudluan mi sa among ma'am nga ang singular baby aron mahimong plural, change Y to I and add ES. Babies. Pagkaanindot sa nakatunan sa bata, apan wala mapaminaw sa amahan. Nakadungog, apan wala maminaw. Hagit kini kanato mga igsoon. Kita nga miyukbo sa Dios nung bata, kita nga miila sa batang Dios, kinsa naminaw sa katawhan, nakighiusa sa katawhan, sa mga kasakit sa katawhan, gitawag usab
nga makighiusa, maminaw, makigduyog sa kasakit sa atong mga kaigsuunan. Pinaagi ni ana, matawag kita nga mga igsuon ni Kristo. Tawgon kita nga mga anak sa Dios nga sinago. Kay ang Dios mao ang naminaw kanato. Ug kun kita mga anak sa Dios, maliwat unta kita sa Dios. Dunay giingon, liwat ganis ginikanan, tawgon na og hereditary. Liwat gani anak sa silingan, tawgon na og environmental. Maliwat unta kita sa Dios. Diha sa pagbansay, sa pagpaminaw. Sama kang Samuel, kanunay unta kitang muingon, "Speak, Lord, your servant is listening." Listening not just with my ears, but listening with my heart. Mga igsoon, atong kalipay, ang pagsaulog kanunay matag tuig sa kapistahan sa Batang Hesus. Magdungan kita sa pag-ingon, Viva Pit Senior! Viva Pit Senior! Ang tanang butang ug buhat nga maayo magagikan lamang sa kaayo sa Dios. Sa atong paghunong gikan sa atong kalibutanon nga mga kabalaka niining atong panagtigom sa santos nga misa, makig-uban kita pag-usab sa Dios diha sa pag-ampo ug mangayo kaniya sa mga panalangin nga atong gikinahanglan. Uban sa pagsalig, mag-ampo kita. Señor Santo Niño, kaloy-i kami. Nga ang mga pangulo ug mga sakop sa simbahan magmadasigon diha sa pag-ampo ug sa mga buhat sa apostolado. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga doktor, nurse ug medical professionals magtubo diha nianang hingpit nga pagkamanggihatagon nga ilang gikinahanglan alang sa maampingon nga pag-alagad sa ilang mga kaigsuonan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy-i kami. Nga makita unta nato nga ang pag-ampo ug ang pagpaningkamot dili magkasumpaki nga mga kamatuoran. Hinuon atong masayran nga gikinahanglan ang duha alang sa hamtong ug hingpit nga pagpuyo sa Kristohanong pagtuo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy-i kami. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaloy-i kami.
nga makapahimuot unta sa Dios nga ibayaw ang halangdong Teofilo Kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, kaluoy kami. Nga si Kristo makahatag og kusog ug kaayuhan sa mga masakiton nga misangpit sa iyang ngalan. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga mibiya niining kinabuhia makadawat na sa ilang langitnong ganti. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, kaluoy kami. Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, diha kanimo ang tanang kaayo adunay hinungdan ug kahulugan. Uban ni San Agustin nangamuyo kami kanimo mahitungod sa mga grasya nga among gikinahanglan niining kinabuhia. Ihatag ang imong isugo ug isugo ang imong kabubuton. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, magampo kita karon aron ang inyog ang akong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. O Dios among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo. Himoa nga kining sakripisyo din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Magpasiguli ka namong anak kanimo sa hingpit, kini among gipangayo, pinaagi sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunayog makagagahom sa tanan. Angayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya nga among mga kasing-kasing, tungod sa among pag-iladiha ni Kristo, sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-ani niya ron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan. Ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nga nasa imong langit nung gingharian, ug busa, duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadaig kami nga puno sa kalipay, diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Saka
Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan ng mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi na Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Atong awiton ngadto samahan sa tanang mga nasod ang pag-ampo nga gitudlo kanato ni Jesus iyang anak ug atong igsuon kinsa pinaagi sa imahen ni Señor Santo Niño nagpakita og talagsaong grasya sa atong katawhan. Luwasa kami Ginoo sa tanang dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot, hatagi kami sa kalinaw karong adlaw, aron diha sa kagawasan ug hustisya, ang among katilingban mo lambo ug mag-alagad unta kanimo sa hingpit, samtang magpaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among hari, Dios ug manluluwas nga si Jesu-Kristo. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa sa kanino. Ipakita ta ang atong panag-inig suunay. Peace. Sa
Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, si Jesucristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Pangay mo kalawat kanimo, kapan ipamulong mo lamang mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
magampo kita. O Dios, among amahan, nining santos nga Eucharistia imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa santo ninyo nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuygon kala mo grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamis o yamot, Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloa nga akong mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama, hayagi og biguna nga akong galamhan, aron sa pag-alagad kanimo ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaauton ta nga tinabangan sa imong grasya, matuman nako kining akong saad, aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga may gugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan, ug nagsimba kanimo, matuod nga Dios, sa dakong pagpaubos, nagadaig o nagaampo ako kanimo nga hatagan ako sa imong grasya, ug ang gipangayo ko nining nobena, kung mahiangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Ikapitong adlaw pangamuyo. O Santo Niño, Jesus nga mahimayaon o yamot, nga tungod sa imong kaluoy ug paghigugma kanamo, ania ikaw sa simbahan, nga gipatindog ug gihalad kanimo sa mga dibotos sa imong santos nga ngalan. Nagasimba ako kanimo uban sa katilingban sa mga tronos, nga gipaambit sa imong kamahalan, aron mahimo sila nga salamin sa pagkasantos mo nga walay katapusan. Nangamuyo ako kanimo nga hatagan mo ako sa kaputli sa akong kalag, aron magpuyo kanako ang imong santos nga grasya dinhi niining kinabuhi. Ug unya magpuyo ako uban kanimo sa kahimayaan sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño, nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug ang mga petisyon ni ining Eucharistikanhong selebrasyon. Magampo kita, O Jesus nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma. Nagluhod ako ug nagasimba karon sa imong kamahalan, ug nagaampo kanimo nga itugot mo ang panagdait ug panaghiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga irihes ug ang mga sismatikos, aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadiyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsolon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila, ug hatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daigon ug saulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Palihog manglingkod ang may kalingkuran.
Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay pahibalo og mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasingkasing og mainito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa buntag, Misa Nobina, nining ikapitong adlaw sa nobinaryo. Sa Mass of Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Florist of the Day, Choir, ang Cebu Metropolitan Cathedral Grand Choir, tanang volunteers ug tanang mga bisita ug dibutong nga mitambong o nagsunod sa social media karon. Sa kanila ug kanatong tanan, masipang pakpakpasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonsilibrar ning misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak. Og ngadto sa atong mass presider og homilist, siya ang team moderator sa Cebu Metropolitan Cathedral ug siya usab ang Vicar General sa Archdiocese of Cebu, Reverend Monsignor Vicente R. Pinagonda, PC. Laing pakpak alang kaniya. Og labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang Dios nga batang Jesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinamasipang pakpak. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Masipang pakpak kang Senyor Santo Niño. Dagang salamat o palihog manindog para sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon. Magampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu ngani sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon. O tudloi kami sa paggamit nini aron makatabang kanamo alang sa kinakasing-kasing ug maligdong nga pagampo. Himua Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Hesukristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanausap kanimo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Matag panalangin mo ingon kita. Amen. Si Senyor Santo Niño manalipod unta og manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadagi paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor!